Hello, good morning mga igsoon. Kumusta diha? Have a blessed day to each one of us mga kaigsuonan. This morning muhatag na pugkog gamayng pagdasig sa matag usa ka nato aron mas mapadayon pa og kalig-on atong pagtuo, kadasig, magpadayon, magpabilin mga igsoon, no? Nindot man ni mga igsoon sayo pa sa buntag na malandong na ta sa pulong sa Ginoo, no? Before ta mo himo sa atong mga responsibilidad. So this morning mga igsoon sama sa naitabo yesterday katong last nga gi-upload na ko mga igsoon kay mao toy kasagaran nga mga pangutana nako nga kana bitaw regarding sa ilang spiritual life kung unsaon nga magpabilin silang dasig magkalayo sa Ginoo. So mao toy kasagaran mga nangayog advice nako. Then this morning sad atong isgutan mga igsoon ang kasagaran sad nga ilang ipangutana nako, ilang ipa-advise nako ba, no? This morning mga igsoon mao ni atong isgutan, no? Ang atong isgutan ron mga igsoon mahitungod aning kuan bitaw nang usa sa ni siya sa problema sa uban mga batan-on na tanan adults nga kana bitaw unsaon daw pag-ila nga ang atong desisyon kabubut-on sa Ginoo, unsaon nato paghibalo nga ang atong nga naglakaw ta sa kabubut-on sa Ginoo, no? Or ang atong plano nasibo ba sa kabubut-on sa Ginoo? Kay kibaw na ba yata mga igsoon nga ang yawa grabe ka kamaro, no? Nagingon ang pulong sa Ginoo, the devil himself can disguise as an angel of light, meaning ang yawa mga igsoon kaya mo offer og mga butang nga dili ka kabantay kay mura pud siya maayo ba, no? Pero iya itong paagi, no? So mao na tong isgutan ron unsaon na to ma-discern ba unsaon na to mahibaluan nga ang atong desisyon, plano or ang atong gilakdan nga dalan mao ba gyud ang kabubuton sa Ginoo. But before I proceed mga igsoon, sa di pa ta magpadayon sa unahan, I just want to invite once again everyone to subscribe my channel Kristohanong Mabungahon, and ganahan mo follow sa akong page na agyapon mga igsoon Kristohanong Mabungahon. And then ang inyong makita diha puro pagdasig, word of God, word of encouragement, ang uban warning, no? Para pagpalig-on sa itong pagtuo sa Ginoo. And then once again, the reason why I do this is dili para ma-famous, para masikat, para unsa pa diha makakwarta, but para mahimaya lang jud ang Ginoo, no? Gusto lang ako once again kay bawa na gusto na kay pa-viral si Lord, no? Gusto na ako ipa-trending ang pulong sa Ginoo mga igso, no? And thank you guys sa mga nag-subscribe na nako, no? God bless, no? And then now padayon ta. Before nako na siya isgutan nga topic ang igso, halong kay basahon diri mga igsoon sa Proverbs chapter 14 verse 12 nagingon diri mga igsoon. Once again, Proverbs chapter 14 verse 12 nagingon diri, there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Once again, there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Okay, ang Diyos magapanalangin sa iyang pulong. Okay, so atong nakita diri na dungog mga igso nagaingon ang balang kasulatan sinuwat ni King Solomon sa Proverbs. There's a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Na daw mga dalan mga igsoon, na mga agianan, na mga opportunity nga tan-awon maayo para nato, pero sa tumoy din na kalaglagan or kamatayon, no? So mao ni siya ang tubag mga igsoon sa mga pangutana, no, sa uban nga unsaon nato mahibaluan nga ang kanang gitawag og ang atong desisyon sibo ba gyud or mao ba gyud ni ang desisyon sa Ginoo, or ang atong plano or atong gilakdan nga dalan mao ba gyud ni ang dalan pod nga gusto sa Ginoo ipalakwan nato, no? So mao ni siya mga igsoon, no? Atong nadungog ganina mga igsoon ang gisulat ni King Solomon, nagaingon siya nga naay mga dalan nga medyo maayo si tan-awon nato, no? Ma-attract ka ba, but in the end it leads to death. So naay mga maayong dalan mga igsoon nga maayo sa itong pananaw, but sa katapusan kalaglagan. So mao na siya mga igsoon nga mao ni siya mga igsoon nga sama sa atong gisgutan ganina nga topic nga ang topic nga atong gusto hisgutan karong buntaga mga igsoon nga mahitungod nga unsaon pag ila nga atong gilaktan, no? Mao ni siya mga igsoon. Abi na mga igsoon, sa tinod lang lisod ilhon, usahay lisod mailhan ang pamaagi sa Ginoo. Lisod ba kay ngano man labi na kung magtan-aw ka sa imong nakita ra dayon, no? Matan-aw ka sa imong nakita ra sa imong mata mga igsoon nga murag sa mabaw lang ba, malipat jud ka, no? Imong mabantayan mga igsoon ang
pamaagi sa Ginoo ang kabubuton sa Ginoo kung imo pa jung palawman bitaw, aside nga mag-pray ka, mangayo ka og guidance ni Lord, imong palawman bitaw ang sitwasyon. Example, offer ug offer mga igsoon nga maayo kayo nya fit pod sa imong gikinahanglan kay abi nyo maigsoon. Ang yawa di gyud na mo offer og opportunity nga dili fit sa imong gikinahanglan unya dili pug ka ma-attract, no? Remember mo nga si Jesus Christ nag-fasting og 40 days. Sa dihang gigutom na siya, gitintal siya sa yawa nga ang bato himuong pan, di ba? Kay ngano man, ang yawa kay bawo nga gigutom ang Ginoo. Meaning, once mo tintal ang yawa mga igsoon, kana po nang gikinahanglan nimo. No? Kanang wanted and needed yun nimo. So, mao na mga igsoon. So, mo-offer gina ang yawa mga igsoon og opportunity nga ma-attract jud ka kay ngano man need man nimo. So mao na atong bantayanan mga igsoon. According to the word of God gid atong gibasa nga naay mga dalan nga maayo sa imong pananaw o maayo pat it ends in the end it leads to death or naay maadto dito sa kalaglagan. So mao na siya. So for me mga igsoon ang usa sa ang ilhanan gyud nga kuan nga ang atong gilaktan ang atong desisyon musibo sa kabubuton sa Ginoo sa dihang di ta malayo sa Ginoo. Mao ra gina para nako no, mao na siya. Kay ngano man daghan kay mga maayo nga mga maayong oportunidad mga igsoon but naay daghang mga Kristohanon nga pilmiro nakita silang maayo nga opportunity and then ila lang gigraba ang opportunity tungod kay need po kay nila. And then all of a sudden natinga sila kay ngano man ang ilang relasyon sa Ginoo nag-anam siya kauga, no? Ang ilang pag-alagad sa Ginoo nawan nagkaway klaro na, no? Wala na ang ilang prayer life tanan murahin no naglayo. Mao ni siya mention ang Ginoo mo bless na to mo offer opportunity kana sa nang opportunity nga maduol ta niya di ta malayo, no? Mao na ang kabuton sa Ginoo. Di kay ngano man si Jesus Christ ni ari aron paghatag og kinabuhi, no? Life ang yawa ni ari aron paglaglag. So mao na siya mga igsoon nga once si Lord mo offer og opportunity in the first place na align sa iyang word and then di sad ka malayo pero usahay mga igsoon ang yawa mo offer sa nag-opportunity nga mura og ni align sa pulong sa Ginoo, no? Mugamit mo po nagyawa og pulong sa Ginoo. Hinumdumi mo mga igsoon katong gitintal si Jesus Christ ni Satan tong nagpuasa siya kabantay mo puro gigamit sa yawa word of God pod, di ba? Kay nag-ingon ang balang kasulatan nga na sa puro ngana, no? So meaning kamaupod mo gamit ang yawa og pulong sa Ginoo. So pwede ni siya nga mao himo nga confirmation sa yawa, no? Nga example maun ni kay murag confirm ba naapod sa pulong sa Ginoo, di ba? Naapod na pero ang tumoy di kalaglagan, no? So mao ni ang timelhanan mga igsoon. Once ang timelhanan mga igsoon nga ang imong gilaktan kabubuton gyud sa Ginoo kung imong gisubay kun kana jung di ka malayo magsamot kag kaduol sa Ginoo. Listen, ang kabubuton sa Ginoo mailhana kay musamot kag kaduol sa Ginoo dili ka malayo sa Ginoo. Di ka magluya, mag-dry mong relasyon sa Ginoo. So maunay usa sa timailhanan nga ang imong gilaktan or gisubay kabubuton sa Ginoo kay lisod, no? Kung mutan-aw sa once again, kung mugbasi ta sa atong nakita lang sa atong mga matang, law kanindot ani, maunay akong gikinahanglan kay maunay mga igsoon, di ba? Listen ha. Maunay. Kanang bitaw magampo ta, makadunggan man ta sa yawa nga. Lord, nanginahanglan kog trabaho. Example lang niya, Lord, nanginahanglan kog uyab, Lord, nanginahanglan kog kwarta, no? So sige kag yaw-yaw da posible nga madunggan. So posible nga mo offer din na ang yawa og opportunity nga fit sa need nimo, no? Fit sa imong gikinahanglan. So mao na nga bantayanan nato mga igsoon kay according to the word of God ganina nay pamaagi, nay dalan nga medyo maayo tan-awon but in the end it leads to death, no? Maayo gina ang opportunity sa yawa. Maayo gina tanan, di na siya mo tintal og dili pug ka matintal, dili ka ma-attract ana nga butanga kay bawo siya sa imong kaluyahon, no? So mao na mga igsoon nga atong bantayanan, mao ni timilhanan mga igsoon nga ang opportunity para sa Ginoo, opportunity kabubuton sa Ginoo. Ang ilhanan is kanang di ka mawa sa mawa sa tiilan sa Ginoo, kanang imong relasyon sa Ginoo close, kanang imong relasyon sa Ginoo magpadayon mga igsoon. Kay once gani mga igsoon mao ni no, ang imong relasyon sa Ginoo magka-dry, ang imong relasyon sa Ginoo magkakunhod, mura na hinugboy, klaro na wa na kay gana sa Ginoo mga igsoon, distraction ba? Basin usa na siya kalitag sa kaaway. Hinumdumi mga igsoon, ang yawa sama sa kawatan ning anhi pagpatay paglaglag, patyon og laglagon atong relasyon sa Ginoo apan si Jesus Christ ni ari aron maghatag og kinabuhi, no? So dili kabubuton sa Ginoo nga hatagan tag opportunity nga makapalayo niya, no? So mao ni ang tubag mga igsoon sa pangutana nga unsaon nato pag-ila
kung ang usa ka butang or ang usa ka sitwasyon or usa ka opportunity kabubuton siguro mao ni kanang di ta malayo sa Ginoo, no? Ang gitawag og opportunity nga kabubuton sa Ginoo kanang dili ta malayo sa Ginoo, kanang na-maintain ang atong relasyon sa Ginoo, kana bitawng mas magkaduol ta sa Ginoo apan ang kabubuton sa demonyo mao ni siya. Maayo kay tan-awon, nindot kayo, pwede ka makakwarta, mabuhi na ka. Pero mapatay pod ang imong relasyon sa Ginoo. Mao na ang kabubuton sa iyo. Apan ang kabubuton sa Ginoo, okay kay mga igsoon, naa ang imong panginahanglan sa fit sa imong gusto, and at the same time dili pug ka malayo sa tiilan sa Ginoo. So mao na, no? Once again akong baliko ng text ganina, there's a way that seems right to a man, but in the end, it leads to death. Mao nang bantayanan. Pagbantay sa mga maayong opportunity, pagbantay sa mga maayong offer, mga igsoon, kayo naman, dili tanan maayong opportunity, dili tanan maayong offer gikan sa Ginoo, ang uban gikan sa demonyo. Litagon ka aron ang imong relasyon sa Ginoo magkauga, aron malayo ka tatilan sa Ginoo. Sinod lang mga igsoon, kaya ka tagaan, operan sa Ginoo ug nasibo sa imong panginahanglan aron lang malayo ka. I mean, kaya ka operan sa demonyo nga kanang sibo sa imong panginahanglan para lang malayo ka sa tiilan sa Ginoo. No, mao na bantayanan. So no. So once again, ang kabubuton sa Ginoo nga dalan kanang di ka malayo sa iyang tiilan. Apan ang kabubuton sa demonyo, maayo kayo sa pananaw, pero ilayo day ka sa tiilan sa Ginoo. No, so maora na mga igsoon ang akong tubag regarding anang pangutana. And then akong advice mga igsoon, just guard your heart, no? And then be prayerful. I believe kung prayerful ta mga igsoon, dali ra ta maka-discern sa mga litag sa kaaway, dali ra ta makabantay mga ay deception ni ay pangilad-ilad ni, no? So paduol lang ayo sa Ginoo, no? Then the more we get closer to God, the more we linger to His presence mga igsoon, the more we become sensitive sa iyang guidance. Amen. So mao na akong pagdasig mga igsoon kanato ni taknas kabuntagon, and continue to serve God, continue to bless God, continue to be grateful for God in the midst of this crisis, no? Continue to kana be thankful, mapasalamaton ka sa tanang panahon mga igsoon, no? Let's bless God. Amen. Let's worship God today. Once again, have a blessed day. God bless. To God be the glory.